no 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 no. Ako G-Prox, muskwila bisaglit. Dili jud ko maabsin bay kay si G-Prox biya ang pag-asa ng bayan. Ingon ni Jose Rizal. Gusto jud ako mahimong good student maning kamot. Bahalaglit basta kay mo eskwela. Labi na kay na ako'y lutang. Wow, kay akong lutang oy, paibog na ko sa mga choy. Gusto kini mo buto siguro ako ang lutang ba? Tistingan be. Gusto ka dyan ay mabutoy. Pwede na kumahakit ani og gira ba kay ako na pinagkagahi. Armado ko. Nga, wiskot pa dyan ko isog. Pero kumahakit ko gira ba? Dapat pareha sa katong salida na ay bunker kay para na ako itaguanan. Unya na rin kung hapon dahil mo eskwela di ay bay kay magtukod sa ko bunker ako ang taguanan kay para manghagit ko gira sa mga choy. Unya na kung hapon bay mo lakaw sa ako. Oh, me. Na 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 na. Ako G-Prox nangitag mahimuan og bunker. Na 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 na. Wala. Pwede siguro ni Dri ba? Lumiya magkamang-kamang diri. Pagkitaon din ako mga diri abay. Naaras siguro ni sa tumoy ba? Dabitan ako doon ako dito. Bayong yun ita ni Bayo ka sa lapitan ang tumoy. Unsa man eh? Apit ko na binggo ba? Tayo man eh! Nakita si yung teacher diri aba! Teacher o estudyante! Wala dyan batasan o! Eskwelahan pa man unta! Diri lang nangiti! Waton lang ko dito sa unahan be! Wajik klaro mga estudyante diri aba o teacher kaya patakarag tayo-tayo! Agay! Uy! Pwede ni Remo ano bangker ba? Maamo yun ito mo sa kanalo! Klaro kayo! Diri ako maghimog bangker ba? Ako ano ni kamangon diri ano be? Uy! Tama ba? Sukod! Pwede na niyo mo ang bangkir diri gamay na lang ni og kulang. Manguha di ko kahoy dito ade bay kay ako aning tabunan diri kay ako aning paninduton ni akong bangkir kay para diri ako taguanan og magira-gira me. Manguha na ko og kahoy be. Diri am dito na pitong kahoyan oh. Ay diri jud lagi to. Ay di ara mga kahoy. Wala mo suko diri kay manguha ko. Manguha ko diri abe. Gano'n ako kay para nindot jud ako ang bunker? Oh no! Pwede na siguro ni? Agay! Naana jud ko ikahoy bay. Kini, impas. Pero murag na pa mo jud ni kulang katumpang tabon, katumpang tabel. Bato ko dito sa unahan be kay mananaw ko dito sa parkinganan og motor basig na gipandung dito sa motor. Uy! Wala jud ko nagkamali bay. Tuara gyud gitabon sa motor ni Zero, impas yun ning silupina ni Ron. Agay! Kuhaon ako ni be para walay fingerprint. Ako ara ning sungkiton. Oh no. Kumpleto na jud akong gamit bay para sa kuang bangker. Ako ana ning iyarin sa kuang bangker bay. Oh shit. Oh shit. Oy, kini! Pero, murag na pa may kulang ba? Murag kulang manig mga sagbot kay para murag kumuplats! Agay! Mumusok kong sagbot ito sa unahan, be? Oy, kini! Sakto na ni! Kahit sa ni sa kong bangkir, di na ko halataan nga magtago ko! Yatik gihian, uy! Agay! Bug! Kini! Pahit sa ni! Kini! Pwede na ni! Ako bundok! Bunker! Mas G-Prox mo na bay? Tagunsa ka na dira ba? Nagtuwad-tuwad ba o? Unsa ka na niyang gibuhat no? Aton doon ako be? Bunker! Sama ka diya! Hok! Nagunsa ka diya Rox? Nagtuwad-tuwad lagi ka? Murag unggoy. Nagbuhat ako bunker ko kaya para taguanan ako magira! Gira? Wala may gira Rox. Nabuam siguro ka ba? Bata ka! Magira ako lutang ba? Yate! Moro ni manggandaman day. Parloy kay ka ba? Dali, gira ta! Sige gira ta. Pero mangita sa kauban. Sige hok, pangita og kauban! Ako sa ning areno ako ang bunker be kay para maplastar yun di sila kasulod. Bunker!
Bunker! Ba't sa security oy? Tago na ko, be. I am hiding, I am shining, how I used to be. Up. Wala na ba? Nindot taki akong bunker. Pwede na panggira, bataguan na. Kini karon, kinaan ako'y bunker. Mangita na ko kalaban dito, abe. La, hantiran ako, oy. Mura naman kong si Paxi, wani bay? Tan. Nakabalo ka, si Jiprox, nagbuhat og bangkir dito. Agay! Sure ako, oy. Basig nakabalita sa itong nasa laing nasod, katong naghirap ba? Ay, tama bitaw ton, katong Zenzi? Oo, tama. Naamaw na guro na si Jiprox do, sige tanaw og balita. Oy! Tandok! Ginata rin nyo! Uy, tanawatan, niabot na. Mau gani no? Wala gyud nagpalibak. O sa libak-libak. Gilibak ko nyo diri ano? Armado biya ko. Liugo, noon di ka? Nabi ko totoo? Liugo noon ka na mo. Wala ko'y bagyana. Unyong panglutangon ta mo. Na, kasi nga pili ka. Delikado ba nga mo, Arox? Walay delikado. Ako na ko ni si Jiprox, Boy Scout. Unya, kamo duhok. Ako isa. Sige ho, supra na to. Sige tan, dali. Agay. Yuti, wala pa gani ko ning play. Time pa gani. Unsay time? Walay time sa army. Yuti, agay. Wala na ho, kumong na Jiprox, pildi na. Aw, unsay gihagit? Yati, wala dyan kaya bay. Mutago ko rito sa kong bangkir bay. Kalahok, nidagan si Jiprox. Ay, kabalo na kutan. Sa bangkir to padulong, tara itong atoon. Yati, wala dyan ko kaya bay. Mangitaan lang kong paraan bay para mapildin ako sila. Dili sa kumutago dito sa kong bangkir. Tara, pagkukuruntan. Iyuk. Ha? Isahan di ko ninyo ha? Kuliton ko ning tao sa picture bay. Oh shit. Kini, bantay mo ron, anak ko'y secret weapon. Ganda, ginatos bangkir. Dali. Dalitan. Yati tan, wala man dara Jiprox tan. Bungkago na lang na to. Sige tan. Sige. Wala gid si Jiprox ho. Sanahan tan, tara. Wala sila boy. Ay. Ako bangker, ko ba? Yote, may klaro ha? Bantay lang mo sa ako. Dili ahok, ato nang i-clear nga lugar hok. Itan. Uy, suara, wala kayo na tingog. Patango na ko sila dali abi. Yote mo ha? Inyo ang giguba ako ang bangker? Tanong sa man simuta daw. Tayo man ahok. Yote ka, Rox. Ran tirapi. Bahala na ka di ahok. Pagina mo, sugi mo. Yote, nabalusan dyan ko. Oh, man. Yote, buguya kayo yung Jiprox. Kaya parent ko tayo. Wala na, champion yun, try. Ako na ning drive mo ng motor ni Sir May, kaya mo uli na ko.